Bell Store. Sa Thailand mo siguro. Ba, naman lagi pa? Raul. Saan mo? Saan? Ano ba? Siya magpapayan na ng injection. Ito eh. Ilan mo nakabuk? Mado din. Duha? Ha? Kedua namin pa? Ako siguro dua. Lahat na kuwan, lahat na talang. Ato na dito suwan, kaya rin na. Injikan ka tambal. Ito na makugikan na. Mana ka? Nag-injection na dito. Ay, di so na dahil manang Paa ka na yun? Paa ka na yun sila? Kedua ada jadi pak? Man, usar man. Kedako bang? Kedako ada? Oh, dasbag. Di na iro ano? Ya, bala semua. Kasilingan? Kuha ba ng ganun? Tako din na iro ada eh? Takong iro ah? Di po ako tayo. Saya ra ba? Dako kay ngangas ba ba no? Dako kay ngangas ba ba? Yo, Ana lagi, angkap lagi. sugat deh ka deh. Jadi ini ko na tako murag mana ko sa kanang tindahan bumangon ba niya siguro maksudnya lindas mag yang giro tore yung bay pati pati ako yung tabang na kukon kay wa mo sa ko ikapos mo dayo tawag kala to tingin ko usa wakli na yang kari usa wa pagwakli usa giangkap ko dai usa Wah, kadako ba ng kana eh? Yang kaboy. Kadako ba ng kana din? Yang yung bagtak. Laing. Palawan. Hey, Palawan boss. Kang tag 25. oh na Nagpilang pan? Palawan 1380 13. 80 Maduha? 1380. grabe suga iro agad Biga. Dako ara ba kay ginangkaban ni Ruwa eh? Dako kay nga ba? Hindi lang to siya hilap ka ng hiro. Oh, garang mabantayan to kung unsa ba jud na ba jud na. Luya gani ang hiro. Na jud na rabies. ini rabi iro Na may uban injikan. Hiro. Na may injikan uban. Pila ba ng duha? Matagay ko rin Jaguar nga yellow ka rin. 2760. 27. 60. So wawawi na lang kay wala man day kan. Duha ka hapsak. Bain mo tong Palawan tong gipalit nila dito. Violet man. Nakabaligyan may na sa una. Pilang ko na ni? 1425. 1425. Kadto na lang kayo. labing wa ko si kalikay paghampak atong ano Paglikay ko no niya, ang usa ka tiil gihangkap na sa sa tiil. Wa kalikay. Duha rin ka tilang nag-angkab. Angkabon mo tong pikas, iyang gilikay. Gipa ako ang pikas. sugang may tigdala ko bunal sa Kasi nabuang gruto iro ah. Naambot lang kay sugat kuno siya. kagadi intagi handa madudulot Ako taga din ba na taga diri lang siya? Bugo na siya. Gadalupi. Naslingan ko niya brag unsa to niya ikagaw. Sa lingan niyang iro. 250. 250. 1445 times 2. 2850. Balik ko na ni sir. Ako nang karga dayon, arang Karga na sa- tricycle. Oo. para matay na to nga Tara lang sir. Sige. Ako ban sa service natin. Sige lang. Terus gabi. Andre mo? Dek, ato ko ilihan mo ko. ilihan po ka Ilihan man lang kung kan. ada ray nanay pasaya ko na po
Grabe yung tiro kaya. Di pa nadugay kipakya. Kaya mga alas 10. Gawa na mabuang iro ah. Kuhan kita yung mga hero, kasi ito pa. Ah, hiniktan na. Dili ra pod. Sinodra. Nakabuhi. Naganda sila balay niya, budak kuhan kita may Lalang tawo. Awa ka ila si muha yang iro. sa pagkuhan na silingan ng mga lawangan. Mga hero agad. Ikakuha ng mga ingatan na to. Di kumbiyansaan day. Batayan na naman tong iro kung magluyat to natoy rabis. Jinjikan magaka. Jinjikan dayo na delikado na. Rabis na. Pagkapo dito, pag matipa, kanon sa pagtunama. Ah. Ito lain na oy na paksi ng mga nang usaga na. Raiban, Bakus, Pitaka. Minaw ba? Minaw. Sakit ra ba kayo sa ano? Nag-inject ba? Ano sa mado? Ikaw sa mado? Sa samad igon? Oo, sama lagi. Tiktoyok. Kasakita. Dagaga nagtusok. Tiktoyok lagi sama. Dagaga nagtusok kay dagan magsamad. Tuloy ang kuya. Kagaya, nagkaka. Grabe ro ah. Isugi kayo.